video. So karong adlaw kay since among first magabuhat mi og challenge nga gitawag na pabubohan challenge. But before that magpalaila sa mi since bag-o man mi ani. So Hi, ako si Adjil. I'm Ken. Key. Ayan. Mayan. So kani nga channel ang content ani usually kay kanang mga lingaw-lingaw lang jud, usual nga Kabubohan. mga usual nga pangbuhaton sa everyday life or mga challenges pod. So, Watch out guys, watch out. Maura to siya guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Hope nga magpabilin mo sunod sa mong kan og kung ganahan pa mong usab, please comment below and subscribe to our channel. See you guys.